Ang RMN drama mudalit kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3! O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor? Ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagi na! Kinsa mo! Niyami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat mo na! Oh, pada ng bitaroy sa agtang sa kong Atam. Ayaw ko mas... Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Naay mga edad ha, o ganing 24 anyos. Okay. 24 anyos. Sige, salamat kayo ha. Oo. Mayong buntag na tong tanan. Good morning. Good morning. Kining akong kalihukan, libre ni. Hala, libre? Hala, salamat din to. Numero 1 tumong ani, mao ang pagkaton sa self-defense. Okay. Ug ang ikaduha, mao ang pagpaduol ug mangayog panalipod gikan ni Lord. Nga unta, dili kita mabiktima sa mga abuso sa mga kalalakinan. Athena, doon na tayo kauba diri nga biktima man kani na sa rape. Unsa? Atong kauban karon? Niya? Ni adiri, kanang nag-itom ay, ug siya mao si Jezebel. Oh, mao ba? O Athena, Okay, paminaw mo ha. Mo ni atong mga gibuhaton ng atong kalihukan. Magsugod lang tag alas 6 sa gabi kayang uban nagtrabaho. Di man makahimo. Baon lang ta. Tampo lang ko bisag unsay atong masudan. Bisag ginamos okay ra na. oo. Ikaw mo ka magbuwad. Ala, uy, kaon kaayo, uy. Ikaw mo buwan, ha? Utan! Ikaw mo isdang bunguton na. Ano sa ka? Kamu inununan! Oo, kaon kaayo. Ikaw na may sigit tubag niya ang uban mo, tando mo lang. Kaon mo kutan! Kaon mi oy. Paminaw mo. Una sa atong pagkaton sa self-defense. Sa di pa ta magsugod, magrosaryo ta. Na! Iyaan mo na ko na sa Rosario. Rosario kita, nakadungag mo? Oo. Diyan ni, pulos ba ni Katoliko, tubag? Oo, Kalandagan mo uy. tubag! Ay, yan ni Ginahanglan nga unahon na to ang Ginoo ha. Kay siya Okay ang kayo? numero 1 tig panalipod natong tanan, okay? O Athena. Okay. Niya na ta. Asa ang ilang gym?
Nadia sa luyong nga bahin. Okay. Atong obserbahan. Ug atong panid-ang ang ilang kalihukan. Okay, ikaw mag-igo. Atong doolon ang ilang nimutangan. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, o darang tanang kalag sa purgatorio nga to sa langit, labi na kato na kinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Oh. Na ang ilang Jim. Sa akong mga kamot, Jim. O Virgen Uy. Maria. Uy, unsa ka na? Oras nga ikaw matay, Labanan mo kami. Yamata. Murag mi aso pa ta. Bantay ka. Murag mo aso pa ta kung musulta diha niya rito, Federico. Asa ta? Ako'y bala. Mag-inom ta. Okay. Tana. Ay, ala na si Master Jolo. Masipag na sila. Uy. Master Jolo. Tanawa. Murag miislag man ang mga tao nga nakakita nimo. Nagpasabot ka na. Kasi lang tanan. May kahadlok na ko, Senyorito Federico. Oo. Namingaw malagkalit ang imnanan. Naay nagpabilin. Bagsik tingali niya. Tuod. Dari ka lang. Pakit-unti ka. Og unsay akong arte, Senyorito. Distansya lang ko. Di ka na. Unsa iyang buhaton? Ay! Oh, ngano? Yamata! Huwag ka kailan ako! Kinsa ka? Pues, aron magkaila ka! Dali! Imo kong gilaban! Aron makaila ka! Ghost na ako mo! Kinipa pa ba? Ako makaila kinsa ko! Dili! Gusto na taon. Wala'y customer. Ako sa'y malkansi. Gusto na. Ay, gablay ka! Na Jasmine, para ni mo! Usa. Di na ka malkansya na. Ay halang taon. Magpaghagis na rin sa akong tindahan. Abuan! Ay. Ha? Ikaw, Tigong! Gusto kang nangaon ng ilong mo? Ha? Ay, maluoy tao ka. Titiguang na taon ko. Pues pagpuyo. Og tagamig pagkaon og mainom. Magdali! Sir. Lingkod, senyorito. Master Jolo. Nakita ni mo? Gitamparos na ko. Og ni karatil og tagan ang lalaki. Gamiak sugsukol ka na ko. Nakita na ko. Sige, mag-inom ta, senyorito. Marcial, asa si Federico. Mila ka, Onyor. Wa magpahibaw og asa siya. Labing siguro, mangita na sa tog babae, Nyor. Marcial. Ibaw ka naman, Nyor. Labaw pa nakabutakal ni Senyorito Federico. Happy ka na, laulain-lain ang babae. Ingon ana, kalami ang kinabuhi, Marcial. Diborsyo. Sa akong tao, parang dili
Angay nga kabalakan ka ng imong giingon, yorito nga. Mahimo nga na akong kompetensya. Siguro ka, Master Jolo? Yes, yorito. Dili ka na magsilbi ka na ko. Nanagana lang kong daan kitingalig. Mahimo siyang labad sa mong pagpadagan dining dapita. Tungod sa inyong pagtagad na ko, yorito. O ako'y imong gitugyanan. Gitugyanan kaninyo sa jig. Ako'y bahala sa tanan. Salamat, Master Jolo. Palitag dugo-dugo, noy. Utan, inununan, o mais pod. Dugo. Dugo-dugo Basta lagi. dugo, mahinumdum din ko na. Lawi ng paris ang puso. Areglado. Sige. Aron magkakaon na to sila. Dayati na. Tanawa. Nga naman ay. Sila Senyorito Federico. Ug may kuyog. Nakatuod da. Oh, si Federico. Federico naman. Anas, kabuha nga. Murag Federico. Nerito Federico. Relax May lang. kuyog. Relax lang. Kulbaan yung kita ko na. Huwag mo na manghilabot na to. Badayo na ta, dali na. Uy. Nakakita na to. Og, ni barog ng usa ka tao. Basag din, noy. Ni apingo na to. Mas kulado na ba kayo? Tagko kay Bukton. Bunguton pa yun. Bodybuilder. Sige na, palit na. Ay, pinatagig pagtagad. Sagdi na niya. Oo. Nang. Tagay may ka ng dogo. Ha? Utan. Inununan. O kanon mais. Ha? Hoy, miss! Mahimong makig-ila-ila. Hoy, bangol ka ba? Gusto kong makig-ila-ila ni mo. Oh, ako da mong pakisultihan? Bungol ka. Ikaw na kinakahingaan ako bungol, sir. Mag-ila-ila ta. Di ko makikila-ila sa taong hambugiro. Unsa? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.